Pwede ko mangayong number ni Mumiga. Ginagawa mo? Kada adlaw ko ni mo mangumusta, bisan ang sa atong talk nga di makasamo. Mali ako topic. Hello guys, ano may karon sa Tambulig, Zamboanga del Sur o gadri na mo ipahigayon ng among prank nga sayaw mao ang Textmate. Okay? So watch this. Pwede ko mangayong number ni Mumiga. Ay nagkabala ka kay tarungon mantikam. Yaliprihan tigag load, magtiksanay tanduha. Pas ko mo reply, di ka buringan ng sabay. Pwede ko mangayong number ni Mumiga. Kada adlaw ko ni mo mangumusta, bisan ang sa atong talk nga di makasamo. Mali ako topic baby, di ka maglato. Pwede ko mangayong number ni Mumiga. Ay nagkabala ka kay tarungon mantikam. Yaliprihan tigag load, magtiksanay tanduha. Pas ko mo reply, di ka buringan og sabay. Pwede ko mangayong number ni Mumiga. Ginagawa mo? Kada adlaw ko ni mo mangumusta, bisan ang sa atong talk nga di makasamo. Mali ako topic. Pwede ko mangayong number ni Mumiga. Ay nagkabala kay tarungon mantikam. Yaliprihan tigag load, magtiksanay tanduha. Pas anong sabay. Pwede ko mangayong number ni Mumiga. Kada adlaw ko ni mo mangumusta, bisan ang sa atong talk nga di makasamo. Mali. Yung number ni Mumiga. Ay nagkabala ka kay tarungon mantikam. Yaliprihan tigag load, magtiksanay tanduha. Pas ko mo reply, di ka buringan og sabay. Pwede ko mangayong number ni Mumiga. Kada adlaw ko ni mo mangumusta, bisan ang sa aton. Pwede ko mangayong number ni Mumiga. Ay nagkabala ka kay tarungon mantikam. Yaliprihan tigag load, magtiksanay tanduha. Pas ko mo reply, di ka buringan og sabay. Pwede ko mangayong number ni Mumiga. Kada adlaw ko ni mo mangumusta, bisan ang sa atong talk nga di makasama. Pwede ko mangayong number ni Mumiga. Ay nagkabala ka kay tarungon mantikam. Yaliprihan tigag load, magtiksanay tanduha. Pas ko mo reply, di ka buringan og sabay. Pwede ko mangayong number ni Mumiga. Ay nagkabala ka kay tarungon mantika.